Hello guys, manguha tag kumpay guys. Muni among probinsya guys, mahapon, mabuntag, manginanime para kumpay sa mga hayupan. Bah. Kaila ba mo ani guys? Kani akong kaon guys. Muni ni sa amo tawag ani guys. Napir guys sa probinsya guys. Kisay makakita ani guys. Kasi makarelate nga naka-tripod sila ginanay ba. Please comment lang guys. Arang daghan na data. Dili ra ako. Uy. Dali na! Ma, daghanog na pirma gamay ra. Aw ito'y ra baka di ay? Ma, Ako to naalagi nakabangan? dragon fruit ma. Iyo ka wala. Naupat ka buok. Oh, diha gipang tabo nagsagbot. Nagikuha na namo. Wala gid mong gikuha. Gikaon ng may kang usa. Muna guys, Tulo na diha. magpagi na ta guys. Magbaatag kumpay guys. Baata na to ning kumpay ug kuan guys. Isika napir guys. Pagkatapos guys, iana ni guys arnay baat guys ba. Okay na. Iguman guys, ilokdo guys. Ug mapauli na ta guys. Okay, mo pa yung tagbaka. Please stop my video.